Konseho sa Dakbayan sa Talisay nakadawat og taho nga adunay mga face mask nga gi-recycle ug gipangbaligya. Ang report ni Femery Dumabo. Hapit mo sa katuig na nga ang tanan gimanduan nga magsulob og face mask aron makalikay nga matakdan sa COVID-19. Nakadawat og taho ang buhatan ni Konsehal Antonio Bacaltos Jr., ang chairman sa Committee on Environment, sa mga patakag labay o gibaligyang ginamit nga face mask sa Dakbayan sa Talisay. Subay niini nidusog resolusyon ng konsehal nga nag-awhag sa City Environment and Natural Resources Office, Consenro, Solid Waste Management Office ug City Health Office sa pagtudlo sa mga Talisaynon sa saktong pamaagi sa paghipos ug paglabay sa face mask. Maapektahan gud anak sa gara ng kanang mga atong mga apiki-apiki sa gyud pagkabutang ba. So ato na lang mo palit dito og face mask. So ang nahitabuan na ang maluoy taon kayo. Usa sa paagi sa saktong paghipos mao ang paggunting-gunting sa ginamit nga mga face mask. Poston og plastic dayon ilabay. Ilabay usab kini sa special waste nga garbage bin. Gitumong usab kini aron dili ilabay sa bisan asa lang nga mao'y usa sa hinungdan sa pagkabara sa mga kanal ug dugang basura sa kasapaan ug kadagatan. Para ma-safety ang tanan paglabay atong mask. Pag-ugid nga problema sa environmental kay murag dungag sad sa katong mga plastic nato. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.